So hello. So maing buntag mga igsoon sa especially sa tibuok kalibutan nga nagsubaybay ni nga program sa RPN Dixgeo. So sa especially dari sa Luzon, Visayas and Mindanao, sa mga viewers nato sa YouTube, sa Facebook, sa radio and sa TV. Amen. So i-greet din ako no. Nanapod mi karon para sa pag share sa gospel, di ba? Sa amen. So and i-greet na ako day akong si Pastor Alfred Kaslam ug uban sa ni Gemma Kaslam, mga gwapo-gwapa, hallelujah. Na mga buutan kay nako nga parents, amen. So especially po sa kay Deborah, kay Joash, kay Dara, no, na mga gamiton magni sa Ginoo sa mga dagkong butang. Amen. And dili lang sila, kami kundi kita tanan. Amen. Di ba kay atong buhaton is for his glory man gyud nga matuboy nato si Jesus Christ. And i-greet po na ako silang Pastor Jory Catarata uban sa iyang pamilya diya sa Anii Claveria og ni Pastor Bernie Sinagonia uban siyang asawa o yung anak o sa Mati, and ni Pastor Teofilo Yumo ban siyang asawa o sa iyang pamilya diya sa Bohol, and sa Manila dayon sa Laguna ni Pastora Viviana Lizardo. So may buntag sa tanan, di ba? Sa tanan, the Word of God, Spirit and Life Ministry sa mga membro sa tibuok kalibutan, mga billions. Amen. So, kamo pastor na mo'y greet. Great po na ko akong gwapang asawa diyan, no? O si Preachy Jane Gumamo. O may great po na ko si Pastor Albert Kaslam, Pastor Jima, tanan na tibok niyo mga anak sa great din ako si Pastor Jury da sa Claveria, Pastor Bernie Sinigonia sa Mati o sa Bohol, si Pilo Yumo o sa si Bibian Lizardo, tanan nga tigpaminaw karon sa AP Index KO, maayong buntag sa tanan o salamat sa Ginoo nga gitagaan mi kagayonan o ako yatag sa kung nani-greet si brother Jitro. Okay, may buntag sa tanan, no? Sa nagsunod ani programa sa RPN Dixgeo, sa Facebook, sa YouTube, ug sa programa sa The Word of God, the Spirit and Life. Salamat, no, karong buntaga nga nanasad mi karon na magsangyaw sa pulong sa Ginoo. Di maging makawang ang among pagsangyaw. Muna, salamat din ko sa Ginoo nga nanapod mi karon din eh. Then great na ako tanang membro sa The Word of God, the Spirit and Life. Dili na lang tayo mo tagsaon kay dagan-dagan ako na great na po nila ni Pastor Jeho ni Pastor Jeffrey. No, then great na lang ako ang gon, especially na ako na nakaroon sa gawas na asawa de. Muna to. So amen. So so mga ampo sa tamaigson before ta mag-start. Yes, Father God, we come in your presence in the mighty name of Jesus with the power of the Holy Spirit. Lord God, salamat kanang buntagon, Lord God, nga sweet sleep among pagtulog, nga healthy among lawas, Lord, nga kanunay may victorious, Lord God. And Lord, salamat Holy Spirit nga ikaw mo guide sa mga gwawali karon, Lord. Kami, Lord God, nga magawas ang baba espiritu kinabuhi. And thank you, Lord God, nga sa mga listeners, Lord God, nga ilang kasing-kasing, Lord God, nga humble, madinawaton, Lord, sa imong pulong, Lord God. And salamat, Lord, as open their spiritual hearts and eyes, Lord God, nga masabtan nila, Lord, ug muni mangimbabaw sulod silang kasing-kasing imong pulong, Lord Jesus. And nga puso na ko ang espiritu sa mga langyang huna-huna, espiritu sa mga distraction, espiritus witchcraft, espiritus katulgon in the mighty name of Jesus, espiritu sa mga samok-samok, di ba? Espiritu sa
ang mga una-una ang mga laway in Jesus name. And Lord, salamat Lord God nga karon Lord nga Espiritu Lord nga ganahan mo minaw sa imong pulong Lord. In the mighty name of Jesus, amen. So maigsoon, sugod ta. So atong mensahe ya igsoon, basa nato sa Matthew. Asa mo tong cellphone? Ay nara. Matthew 6. Verse magsugod ta sa 5 mga igsoon. Basahan na to sa Bisaya para masabtan gid. Sa 5, ug sa dihang magampo kamo, ayaw kamo pagsundog sa mga tigpa ka arong ingnon kay sila mahigugma magampo nga magtindog sa sulod sa mga sinagoga ug diha sa mga likoanan sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sa pagkatinuod sultihan ko kamo nga sila makadawat sa ilang ganti. Sa 6, apan ikaw sa dihang magampo ka, sulod sa imong lawak ug takpi ang pultahan ug pagampo sa imong amahan nga naa sa tago ug ang imong amahan nga nagtan-aw kanimo sa tago naganti kanimo. Verse 7, sa inyong pagampo ayaw paggamit og daghang mga pulong nga walay kapuslanan. Ingon sa gihimo sa mga hintel kay sila nagdahom nga pamation sila tungod sa daghan nilang mga pulong. Amen. Ayaw sa 8, ayaw kamo pagsundog kanila kay inyong amahan na sayod sa inyong mga gikinahanglan sa wala pa kamo mangayo kaniya. Amen. So ang Dios mga panalangin siyang pulong mga igsoon. Hallelujah. So makita nato igsoon nga magampo ta nga sekreto ra gyud nga atong dito sa atong kwarto. Amen. So dili ta magpasikat nga nana nga may kita mampo. Hallelujah. Amen. Amen. So amo brad, sino masulti ani nga passage sa tong kuan karon sa tong message. Muna no nga nag-ingon da nga kanang dili nimo ipakita ba. Sakto gina kanang magampo kana bitaw ikaw mismo makabalo sa imong kuan manggod kanang kaugalingon nga pakitan tao ba na imong gibuhat or kanang kasing-kasing. Muna no og nako i-share diri nga bisag sa kinabuhi ni Nabucodonosor ba si Nabucodonosor gipadayon ni Daniel nga kanang 7 ka tuig siyang magkuan ba nabasahon na to diri Magantos. 7 ka tuig siya magantos. Ingon sa diyo nga boss gipadayag ni Daniel kay si Nabucodonosor manggod kanang niabot sa time nga ni garbo na siya ba mingon gani siya nga naingon diri miingon siya kining gamhanang Babylonia nga natukod pinaagi sa akong gahom aron magpadayag ang akong mapadayag ang akong kadungganan og kahalangdon. So diano usa ka example bitaw si Nabucodonosor ba nga inana bitaw muna nga kani yung garbo usap pud ni nga kanang makalaglag yun sa tao. Brad, di ba Brad? Sige, amen. So mabasa po nato diya, di ba? Sa tong ibasa karon nga sa 7, sa inyong pagampo ayaw pagamit og daghang mga pulong nga walay kapuslanan. Ingon sa gihimo sa mga hintel. So amen. So magampo ta, daghan pa kay pagsikot-sikot ba? Nga magtugtuyok pa, nga bagbalikon pa gid. Nga kabalo na magyud ang Dios sa imong kanang desire ba? Especially pareha nang magampo ka sa pagkaon. Grabe ka. Dili man sa simple na kayo maigsoon. Unya maabot sa kanang grabe ka dugay mahuman ba. Ano nga sample magampo ka sa kanang specific ba nga kabalo ba Dios sa atong mga desire sa atong kasing-kasing. Sa itong gihunon. Ka Lord, salamat sa pagkaon nga nabalaan ni. Salamat sa kuan ba kay nay dili man sa tamang mga kanang mga hantsaw nga kay ampo ba na sa Ginoo man na. Pero
Di ba? Uban kay magbike magtuyok ba nga ano nga ang ilang kasing-kasing gusto nila ipakita nga maayos sila mampo. Nga maayos sila nga pakita sa tao ba nga inana sila kamay mampo. Nya ang Dios ba wala ba yang tanaw diya. Di ba? Amen. Gusto man nila nga ipakita nila pala nang gusto maayos siya mo speaking tongue. Iya gyud ang ipakita sa kuan nga ako'y kanang kuan gid ba Speaking tongue. bisag dili iya nang memorize speaking tongue gyapon kay mo na ni kana bitong ipakita gyud sa nga kadaghanan nga may gigi ka mampo. Nana ba nga ang Dios ba na side sa tanan niya sa aya ra mag-ampo kung nasa gawas pero sa ilang balay. Di ba? Walay panahon magampo. Aya ra mampo kung nay mga tao nga tan-aw nga aron ingnon ba? Aron tong kanang lagi hypocrite kung matod pa ni Jesus mga maot. Ay kanang gusto nila nga tanan nilang buhaton no, tig parang ingnon. Oh, antik pa ka. Nga No. tanan ilang buhaton makita sa tao. So, muna ito, nanay reward, di ba? Nga, muna, ang gusto sa ginoas, kanang, kuha na, gid, Sincere, oh, sincere. Oh, sincere, nga, dili gid maghinambog. Be humble. Amen. Amen. Nga, kani kay para man sa ginoo. So, atong buhaton is para sa ginoo, di ba? Para nang, Amen. manglimpyo ka. Gusto niyo mo ipakita gid nga maigi ka mo kuan. Kubyan. Oh, ayara ka mo limpyo kung makita ka sa tao. Kung makita ka sa leader, uy, naglimpyo. Inaana ba nga gusto sa Ginoo is para tanan ning buhaton is para sa iya. Amen. Amen. Kay matag usa sa tuwa natin atong personal nga relasyon sa Dios. Dili ko makaluwas sa imo kay ikaw ra man kay namatay pagpili. Maka-share ko pero dili gid kay imo man ang kanang kaluwasan nga nadawat, di ba? Di na ako na kay matagusa to is na mangita sa racing, di ba? Nasa word sa Dios nga matagusa naggadaganta paingon sa tong finish line. So individual gatong salvation maigsoon. Dili ko makasave akong daddy sa kuha, ang pamilya dili makasave sa kuha. Makaampo nun sila intercede, pero naman sa kung pagpili, di ba? Amen. Nga nasayod na kasayop imong gibuhat. Pero padayon ng gyapon ka. Makita po nato sa Bible maigsoon, di ba? Diya sa Luke, si Zacarias, makita nato righteous, the blameless man. Wala ikasaway. Nganong naamang man siya maigsoon. Di ba? Daghan kay sa tuwa karon mga kanang mga leaders, di ba? Sa tibok, walay labot ang the word of God's Spirit kay kuan mo Mga matinudanan. matindaanan man gid ni sa pulong sa Dios, mutuman man gid ni. Di ba blameless man, mabasa nato sa Mateo nga ay sa Luke day. Sa Luke chapter 1 nga priest gid siya igakuan bitaw sa templo. Basaw nato sa Bisaya maigsoon para masabtan. Blameless, righteous, nganong naamang man. Luke chapter 1. Basahon ni nato nga sa 6, di ba? Basahon nato 6 Okay, sa 5 sa tal start maigsoon. Sa panahon ni Herodes nga hari sa Judea, may usa ka pari nga ginganlan og Zacarias. Sa laray ni Abias og ang iyang asawa kaliwat ni Aaron og ang iyang ngalan mao si Elizabeth. Silang duha matarong atubangan sa Dios, nagsubay sa tanang kasuguan ug kalagdaan sa Dios. Walay ikasaway kanila. Amen. Blameless. Righteous, walay kasaway. So daghan gyapon mga inana maigsoon ba nga mga leader or kita mga Kristohanon, walay labot ang the word of God. Amen. Amen. Sa ilaha to kay Amen. mga matindaanan maging the word of God, spirit and life ministry. Amen. Amen. Oh. Makita na to nagsubay sa tanan kasuguan og kalagdaan sa Ginoo. Walay ikasaway kanila. Amen. Nganong naamang maigsoon si Zacarias kay dili wala siya ni tuo sa pulong sa Dios, di ba? Ang pulong sa Dios na ingon nga walay makapahimuot sa Dios kung walay pagtuo. Amen. Nakita na to siya example nga righteous, wala ikasaway. Nagtuman siya, pero wala siya pagtuo maigsoon. Kay giingnan siya nga kay di ba nabasa na to 7 nga apan wala sila anak
Kay si Elizabeth dili man makaanak og sila duha mga tigulang na. Makita na to igsoon nga giigna na siya nga atong kanang fast forward na to. Giignan siya sa anghel, di ba? While nasa sa sanctuary, giignan siya nga sa 13 siya ta, apan ang anghel moingon kaniya, ayaw kahadlok sa Sakarias kay ang imong pag-ampo gidungog og si Elizabeth nga imong asawa manganak og usa ka batang lalaki kanimo og nganlan nimo siya og Juan. Nagampo din si Sakarias maigsoon. Di ba? Ana siya kay ang imong pag-ampo gidungog. Nagampo di siya anak. Pero kay tungod siyang katigulang, nagdudua na siya. Di ba? Nawala na iyang pagtuya sa Dios. Bisag unsa pa ka blameless, ka righteous, kung mawala na imong pagtuya sa, di ba, kanang nanaka sa five senses gatanaw ba para kay Sakarias kita niya tigulang na nga imposible magkaanak pa unya nagampo ba siya, di ba? Babasa nato nga kay imong pagampo gidungog na. Sa 14 mga igsoon, ug ikaw makaangkon og kalipay og kamaya og daghan ang malipay sa iyang pagkatao. Sa verse 15, kay siya mahimong bantugan sa tubangan sa Ginoo, dili siya moinom og bino og isog nga ilimnon, ug siya mapuno sa Espiritu Santo. Bisan sa diya pa siya sa tiyan sa iyang inahan. Amen. Amen. Sa verse 16, ug pabalikon niya ang daghan sa mga anak ni Israel ngadto sa Ginoo nga ilang Dios. Sa verse 15, ug siya maguna kaniya diya sa Espiritu ug sa gahom ni Elias. Aron sa pagliso sa mga kasing-kasing sa mga amahan balik ngadto sa mga anak ug sa mga masinupakon ngadto sa kaalam sa mga matarong aron sa pagtagna alang sa Ginoo ug usa ka inandam sa katawan. Numbers 18, ug si Sakarias mingon sa anghel, unsaon man ako pagkahibalo nga mahimo kini kay ako tigulang na ug akong asawa tigulang na usab. So, amen. Siya ra gyapon nagbungkag siyang pagampo maigsoon. Kay negatibo kay siya. Di ba nakita nato nga wala siya pagtuo sa pulong sa Dios. Giigna na siya nga gitubag na iyang pagampo. Di ba? Pero ningon man sa rin na rin nga unsaon nako pagkahibalo nga mahimo kini kay ako tigulang na. Ug ang akong asawa tigulang nga usab. Amen. So basahon na to balik igsoon nga ang pulong sa Dios ningon siya nga blameless, righteous si Sakarias, wala ikasaway. Nganong dili man gyapon, di ba gignan siya ni tan-aw siya sa five senses. Same ra gyapon sa mga Kristohanon, di ba? Nga nagampo ang pulong sa Dios ingon nga moampo mo tuo. Ipakitaan man siya sa five senses nga inana ni surrender dayon. Nakita na to nga wala na nito ba nawala na yang pagtuo, igipakitaan man siya sa iyang pagkatigulang, di ba? Gigna na siya nga gitubag yung pagampo. Atong mga pagampo tanan maigsoon gitubag na manggid. Amen. Amen. Gitubag na. Nara dayon sa imo, di ba? Fight the good fight of faith. Pakit-on ning nga sayawa nga padaan nang nagampo ka sa imong mga anak. Ampo ka mabutan. Unya pakit-on ning nga sayawa nga kuan ba nga kanang kuan gyapon musamot bitaw kabugoy nga ipa negative kaniya nga pakita nimo man sig na kuan natubag ang pagampo, di ba? Ipadua-dua kaniya. Ampo kag panalangin. Tingala ka nga walang wala. Kay gusto tistingan na ka maigsoon kung padayon ba ka, pasalamat ba ka, di ba? Kaya ang pulong sa Dios nga sa tanan higayon pasalamatan nato siya bisag unsa may tabo sa tong kinabuhi. So, amen. So, makita nato do igsoon, no? Righteous, blameless, walay kasaway, pero namang ngano man kay walay pagtuo sa pulong sa Dios. Kay walay magapahimot sa Dios kung walay pagtuo. Mutuo gid na. Kung unsa nagigingon nga natubag na, giayon na ka. Amen. Kay mutan na pa mo kasi imong five senses, pareha ni Sakarias, tan-aw man siya nga tigulang, imposible kayo. Nga wala siya, nakalimot siguro siya nga kay Abraham, di ba? 90 years old ba si Sarah, pero nakaanak gyapon. Amen. Atong tiwason maigso na. Og si Sakarias mingon sa anghel, kani baykon to, unsaon man ako pagkahibalo nga mahimo kini kay ang ako tigulang na og ang akong asawa tigulang na usab. Amen.
Sa 19 ang anghel mitubag kani, ako mao si Gabriel nga nagtindog sa tubangan sa Dios ug ako gipaani aron sa pagsulti kanimo ug sa pagsigilon kanimo niining maayong balita. Apan karon ikaw maamang og dili makasulti hangtod sa adlaw nga mahitabo kining mga butanga. Kay wala man ikaw motuo sa akong mga pulong nga matuman man ang ilang sa ilang panahon. Amen. Unya ang mga tawo magpaabot og Zacarias og sila mahibulong nga ang pagkadugay sa sulod sa templo. So nakita na to igsuon muna tong dagan kay mga Kristohanon kay wa man sa kasabot. Di ba? Makita na to nga Lord, blameless man eh. Kanang kuan man ni siya nga tao kanang walay kasaway. Nganong masakiton man. So kay wala sila'y pagtuo maigsuon. So walay labot ang the word of God kay Amen. matinud-anan mo kita, mo tuo man kita sa pulong sa Dios nga tinuod buhi, di ba? Pero anang sample nga, di ba? Permitting ng pastor nga kanang maampo ka sa imong healing, sa imong sample nay sakit, ampo ka, pero mutik magtambal. Di ba? Wala ka ni tuo sa pulong sa Dios. Kay pakit-on may gasawa maigsoon, di ba? Pabation kanya unsa ka sakit para makatik yung tambal. Kana ipasurrender yung gawa nga agay sakit na istanan niya. Surrender din ka rin, di ba? Kay Amen. simple kay maigsoon ang healing bisag unsaon kay siyempre kami na experience man namo nga gipakuan pud na sa Dios sa mga nga simple na kayo para at least dili at least makasya gid mi sa imo sa inyo Amen. maigsoon. Amen. Di ba bisag sakit sa ngipon murag mabuak gina igsoon sala gyud ang hinungdan sa tanan bisag unsaon nimo bali-bali sala gyud kay experience gyud na namo nga bisag sala ang isa pod ang imong baba patakatagag sulti kay naigaw mong baba maigsoon patakatagag sulti may tabog gyud na gyud tinga ko Lord mo sala kay imong baba man day kay patakatagag sulti kanang mga joke-joke ba nga ana pero wala ka kabalo nga nipik na to maigsoon og makita na to di ba ang isa pod is wala kay pagtuo sa pulong sa Dios sala gina maigsoon muna tingala ka nga maayo man nga tao kanang blameless walay kasaway mapareha kang Zacarias nga blameless walay kasaway pero naamang kay wala nito sa pulong sa Dios, di ba? Nitanaw sa siyang five senses, nitanaw sa siyang sitwasyon karon, di ba? Pareha ng mga kag sakiran. Nya imong sitwasyon tanaw nimo nga tricycle driver ka, imong trabaho gamay kan sa tawanan gamay ra imong sweldo, pero imong gi-design nimo nga sakyanan mahal kay tag 2 million. Amen. So mo na giingon nga ang requirements sa Ginoo, motuo ra gid ka. Ay na pagduwa dia, di ba? Motuo lang sa pulong nga. Amen. Ampo ka. Ampo motuo ug nadawat na rin nimo. Muna ang requirements sa Dios maigsoon, sayo na kayo. Si Zacarias kay tungod kay na nitan-am gyud siya yang kanang sitwasyon, siya yung pagkatigulang nga unaon nimo nga anak pa mi nani mong edad, di ba? Uban nga mga bisag ikaw mamalandong ka posible manggayo nga pagampo maayo ra gikan sa pagampo walay tambal-tambal pare ra gyapon na naigsoon nga walay unaw-unaw nimo posible ba kayo nga payana mo yung kag kung wa kay kamot maigsoon sample kanang pare ng mga pungkol walay imposible sa Ginoo di ba matud pa sa walin ni pastor walay unsa may unsay butang nga dili nimo mabuhat di ba mabuhat Amen. nimo tanan tungod kang Kristo. Amen. Walay butang nga dili nimo mabuhat. Amen. Amen. Nagdepende gyapon na sa pagtuo di ba? According to your faith, it will be done unto you. Tuyo nga nagdepende sa pagtuo maigsoon. Kung unsa ka mutuo ka muna, mutuo gid ka para dili ka mapareha sa Zacarias. Niya ka Lord nga kuan man ko kanang righteous man ko matinod kuan man ko kanang uban nga matinuanon mo ingon sila inana. Pero wala sila tuker lang. Nya wala sila pagtuo sa pulong sa Dios. Moingon nga human ka gaayo. Tik gyapon tambal. Gignan nga gignan ka nga ayo ka balaka. Balaka. Balaka gyapon. Nay ana maigsoon nga balik ta to sa mensahe mas maigsoon nga din ato kanang ipakita unsa ta kamayo, di ba? Dapat dito ra sa Dios kay ang atong mga gasa atong pagkamaayo nato para man sa Ginoo. Di man nato para man sa tao nga pasikat nato nga maayo kita mampo nga pakita nato nga paretong diri magpasting ka magpalaluya ka hagikan ko pas ipakita gini mo sa tao nga basaw nato sa kuan di ba Mateo
Matthew chapter na nito gyapon nga mensahe nga nagpasting ang mga kuan, pakita niya sa tao nagpasting ka. Nadawat na nilang reward. Nadawat na nilang reward maigsoon. So kita atong i-desire nga ang Dios may mag-reward sa tuwa, dili ang tao, di ba? Kay na pasidunggan na mga sa tao. Agkay na pasidunggan na ka. Para itong giingon ni Pastor Jeffrey nga magwali ka nga tinuod na maigsuon ka ipakita nimo nga depende man sa tao gyapon nga ipakita nimo sa katawhan nga nagwali ka maigi ka muali kanang pareha ng sa street preaching kay matod pa dariya at hapit parehas man gyapon ni nga niadto siya sa 7 ba to ay dili sa verse when you pray don't be like hypocrites who love to pray publicly on street corners and in synagogues where everyone can see them. Amen. So makita sa tao ba? Ipakita nila nga gawas kung ikaw nagwali, di ba? Ikaw ra isa, nana nga ipakita nimo dito nga kung nakita depende gyud sa kasing-kasing ka tao, di ba? Di maka-judge. Pero mo lagi tungod sa imong pag-video diya, gi-praise na ka sa tao. Kanang pasidunggan na ka ba? Las, gabi kay bay. Wana. Reward na to, di ba, Brad? Nga gipasidunggan na ka sa lain tao. So ang dapat ang Dios mo yung mapasidunggan nga siya mang angayon pasidunggan. Siya mang yung reward, di ba? Bisag magwalit na diya ang Dios may nagbuot. Siya kay nay tao nga gamiton niya diya nga wala ka na-expect nga gikuan may ka na bless sa imo, di ba? Nga siya may mo promote dili man ang tao nga pareha nang manilig ko. Pakita ginako para ma-promote ko. Ano na ba magtrabaho ko, pakita na ako sa lain tao para ma-promote ko. O pakita na ako sa akong agalon para ma-promote ko. Ano na bitaw? Nga dili ka matinud-anon. Matinud-anon gali. Waligig ka para sa Dios, di ba? Dili ta magpasigarbo, dili na ikabulong ang Dios sa tanan. Di ba napay uban nga evangelist. Hallelujah. Katawa ko kasi dahil na ito Uban evangelist. ka na i-crush. Iuban lang kay lingaw-lingaw hal Jesus name. Dili lingaw-lingaw. Nalingaw lang ba? May crush. Unsa pa yung muscle tiyo? Uban lang kay na i-crush. Asya karon uban ko. So Hallelujah. gusto ba sa Ginoo isun nga kanang heartily gibuhaton nimo nga kanang bitang buhaton niya nga kinasing-kasing nimo nga gibuhat. Muna nga mo man ay gusto sa Ginoo gud. Muna nga ang kahoy maila sa iyang bunga. Sa Mateo adi sa Lucas chapter 6 adre verse 43 basahon nimo na diya nga maila sa iyang bunga ba. Muna nga kinalang ison mamunga kita igsoon kay mo man importante ison na ay gugma ba. Naay ka ng pailog, humbleness. Dili nga humble kay wa tay kwarta. Dato ta. Amen. Ang yawa mong gud igsoon kay iya man gud kang gud kanang ilad-ilaron ba nang gini bitaw kanang gusto mong gud sa Ginoo nga ang word nga imong nabasa i-act nimo, it will come to pass. Amen. Mo nagsugod mong tanan na sa espirituhanon ug mo gawas na physical. Isugid lang nimo, example lang nako igsoon, abot kining sakit gyud igsoon, grabe. Naay time na igsoon nga kanang holy testimony igsoon nga kani grabe ni nga kadaugan igsoon kay natoy time igsoon nga atong gi-chicken pox ko igsoon ba grabe kay dagko kay burot sa kunang gyud di ko ginagawa sa balay unya lain ba kay pamati ani igsoon kay init ka sa sulod sa susunod nimo ba nya gabaga sa sulod ang kainit ba daw tungod sa kahilanat na mo man igsoon nya luya ka igsoon nya na time din atong nga kanang ako nga pang asawa nga iya kong itawag ato ko dito nga kanang dito na lang para iya kong maatiman ba kaya ato nga time kay di pa may kasal hantod nga nakasal na din mi ato nga time dayon igsoon nga iya kong ipad ato sa ilaha mo din to nga pag ato na ko dito igsoon una tabon di ko igsoon na ato nga time kay grabe nga COVID ba to kay lockdown mo to mga panghitabo mo to igsoon nga iya kung gikuan tawagan ali diri kay ana mo nito adto ko dito nagdaig mi sa Ginoo mo to nga ni ang Holy Spirit nga magdaig ba
Muto nga sala. Hiro ko pasalamat igsoon. Mintras kamulong baklay. Then nagsakay din ko padulong na dito sa Kugman. Mo rin to nga. Ato nga time igsoon. Nagdaig mi igsoon, nagpasik ko pasalamat sa Ginoo. Naghigda na ko sa kuan. Init kay akong lawas igsoon. Nahigda ko sa katri igsoon. Grabe, kainit akong lawas. Gabaga sa sulod na ko igsoon. Unya sulod sa kasing-kasing nako, nag-ingon ang pulong sa Ginoo. Sa sulod nako, I believe, niana ko, I believe man ako giayo. Alam mo ang word nga imong nabasa, imong imong ibalik sa Ginoo ba? Amen. Muna pagampo na Lord, salamat Lord nga by His stripe, Lord, pinaimsong pagusog labod. Man ako na ayo. Holy Spirit, salamat nga akong lawas, salamat nga wala ni sakit. Salamat Lord. Kaang ka na mga alam bitong imo gid ikuan sa Ginoo mo na kanang sincere nimo nga pagduol sa Ginoo bitaw nga kanang mga pagdaig mo na igsoon nga siguro ko pasalamat igsoon ka mong daig worship salamat Lord siguro ko ana igsoon pagkataw-taw ng igsoon grabe kami sing igsoon ngano sige buhat sa Ginoo igsoon ang Holy Spirit grabe pamuhat sa sulod nako igsoon. Dahil naginahina din siya kung anong kanang nagkurenti tibok na kung una kay diskumingking. Hantod nagdagan ang kurenti presensya sa Ginoo nagdagan grabe. Hantod ni ani na po sa kanang tuo. Una sa wala. Yanis tuo. Grabe kurenti sa sulod nako. Grabe ang kalipay na ko sa salamat Lord, salamat Holy Spirit. Sige kog daig sa Ginoo salamat sige kog pasalamat. Amen. Katuloy nga tayong son. Nagigda ko sa kanang gawas na ng kabulo ba tong kanang Korintios ang kamot ba presence sa Ginoo bitaw nga kanang namuat ang Ginoo igsoon ba mo to nga kabing Korintios ang kamot igsoon sige like sa Ginoo sig pasalamat salamat Lord pinangga kami nim Lord salamat Lord wala man gid mi sakit nagtuog ta nga sakit wala kita sakit mo ginatong kanang kuan ba ang word nga tong kuan imo siyang ipamulong it will come to pass mo nang mamuhat dan ang Ginoo kay yun pa dito sa gibasa ni Gio nga kanang walay makapahimot sa Ginoo kung walay pagtuo. Amen. Grabe igsoon ba mutuo ra gid kasi ang word ug ikaw mao lian gid igsoon. Una nimo buhaton mga kagpasaylo asa ka nakasala unsay imong nabuhat dul ka sa Ginoo kung sa Ginoo ka nakasala kung sa tao ka nakasala dito ka mo doon. Amen. Usa lang sekreto igsoon mangayar kay pasaylo. Unsa ba na yung mga sakit nga kuan ang mga anak sa Ginoo walay sakit. Amen. Amen. Mula igsoon nga mo nga tayo mising grabe kurinti sa sulod ng igsoon hantod nga dagko kayo singot nga nanggawas sa panit igsoon ang ako gong higdaan nga sa banig nga di pa man ko kabangon kay ato kay grabe gid kalain ang lawas nanggawas ang mga dagkong singot igsoon grabe nga singot nga continue gyapon ang kanang Korintios ang kamot tungod sa presensya sa Ginoo inana kamay ang Ginoo ayoyon ka sa mga sakit. Dili gusto ang Ginoo magkalapait ka diya. Gusto sa Ginoo nga kanang to sa ako, muna gusto sa Ginoo. Kung muto ka siya, maayog ka, muna gusto sa Ginoo. Muto nga tayong igsoon, grabe. Presensya ato igsoon. Kahilak ko grabe kay Lord ba? Kahilak ko experience mo ginako. Hilak ko sa Ginoo ato kay grabe gid nga kaayo sa Ginoo. Taw-taw igsoon muto nga automatic din igsoon, taw-taw gabi na kanang abot mga pila ka minutes. Pagkataw-taw din igsoon. Dibok lawas nako nanggawas sa mga singot unya ang akong gihigdaan igsoon basa kaayo. Tungod sa singot. Unya automatic igsoon ang akong hilanat wala nibugnaw ra ko igsoon. Nawala ang kainit nga nasa sulod ba. Grabe gid. Unya kanang ang kaning gaburot-burot sa kunaw ato sa kamot. Nikiyos igsoon nakita ni palit pero kanang wala na. Nikiyos na wala na gid ba kanang bitang normal na langan. Makatindog ka, makakuan ka, pero sa wala pa. Nakuan ako, nga sa wala pa, kung mula ginaligisoon nga, kung dili ka dumura sa word, dili gini mo mamasin na sinati ang presensya sa Ginoo. Igor ka daw-daw sa yawa, muna igsoon nga, importante gini igsoon nga. Kanang, atong iak, muna nga, yun pa sa word nga, gibasa ni Brother Gio nga, wala gyud makapahimot sa Ginoo kung wala pagtuo. Munang makaistorya mi sa inyo kay inani kamayo ang Ginoo. Mutuo lang ka sa iyang pulong o mabatunan nimo ang imong gipangayo. Tanan nimong gipangayo. Tanan igsoon. Sa unsa pa ning pangayoon. Amen. Muna igsoon nga kanang importante igsoon nga. Mga lagad bitaw matinudanon. Ikaw nga karon pa ka nakadungog.
doon sa Ginoo igsoon. Mura na usa ka sekreto nga kanang mahimo kang hayahay. Dili man kami mong hayahay kung dili ka mo doon sa Ginoo. Nagsira kay unang problema. Di ba? Amen. Kana mga problema tangtangon na sa Ginoo, butangan nagkalipay, kalinaw, gugma, pailob, tanan mawala na kana imong pagka sugurol, pagkapalahubog, pagka kanang may lang modalag ngalan sa nauban, may modalan ngalan may gidala ba, pero yawanon man day gyapon. Pag-abot sa gawas, ilong gyapon. Pag-abot sa gawas, mansiks. Lah. Di grabe igsoon, ikinablik nga to igsoon gid kanang nauban na ba na kapadulan kayo yung lagi born again pero kalibutanon gyapon. Yawanon gyapon igsoon. Ikaw igsoon na ay gyud kipansa. Ginoo, mo pasaluman pero ay gyud tuguti nga imo na pud mong buhaton kay imo na gyud tangtangon kay ano, ang Ginoo ra ba kanang yung sa Biblia wala na ba halad inihaw alang ibalik na muglang sa si Kristo nga usara kag ipakamatyan na kayo niya magbuhat ka mong kagsala anak kigasiyawa di ba munang matangtang nga kanang pagkaanak din mo ayaw na gyud mintas na pa kay kinabuhi ayaw na gyud pagbuhat na igsoon. Amen. Una yung mga uban may kay muwali pero kanang nangabit na kanang alam bitang wala gyud tinagon nga di miyag igsoon. Amen. Na daghan kayo igsoon nga kanang kuan ba moto nga kanang mag-ampo ka sunod ka sa kwarto murang igsoon nga kanang para nang kanang ni brother Gio nga kanang ginabuhat nimo bitaw inana bitaw nga kanang para bitaw makita ka sa tao nga ina kanang nagwali ka na kanang sa nagwali ka pero sa sulod sa kasing-kasing mong igsoon na kay mga tumong lahi mong tumong nay mubitaw tang gibasa ganiya si Nabucodonosor nga kanang tungod sa iyang garbo kiniingon naman siya nga kanang siya sa Babylonia siya kuno nagkuan wala na niya gipasigarbo ang Ginoo ba ang nadato ka tungod sa Ginoo wala ka sakit tungod sa Ginoo tanan mong buhaton tungod sa Ginoo kay ang Ginoo iya na tanan isun muna nga kanang ato sa mayaon dili kay mayaon na to atong kagalingon di ba gusto sa Ginoo be humble mubitaw na nga kanang mubitaw na igsoon nga kanang nindot igsoon nga kanang ikaw daghan ng klase ang pagtawag sa Ginoo na kanang nagikan ka sa kanang ubos igsoon hantod nga nag-promote ka ana makabalo ka sa tanan bitaw nga kanang unsa di ang mubitaw na sa Biblia igsoon nga kanang ang Ginoo mga gidison ang magpaubos yang ipataas ang magpataas yang ipaubos. Amen. Gusto sa Ginoo be humble lang gikaison. Gibuhat nimo sa kabutang para sa Ginoo. Gibuhat nimo ang tanan para sa iya haryod. Kay ngano? Kay kanang mismo lagi ang Ginoo kita gisim kasing-kasing gibuhat nimo nang abutang. Dili kay kanang ni ana lang kanang sample na to kaning nagsangyaw ka sa pulong sa Ginoo pero kanang lahi mong tumong sample sa mga kasagara ba ni uban mga kanang hilaw pa sa pagpangalagad sa Ginoo ba kanang mga batan-on ay mato ko dito kay nasikuan nga kanang bitaw naitumong ba na akong crush na akong kuan ana nya ang uban daghan kayo muna nga igsoon importante kay igsoon nga kanang mamunga gitag igsoon mga importante igsoon kay ang bunga ra ba nga dili mamunga putlon ra sa Ginoo igsoon muna nga salamat sa Ginoo kay ang atong taga hatag kang brother. Okay no, aning salamat sa Ginoo no nga ang kaniya maminsahe muna mo tatak gyud sa inyong kasing-kasing na mosamot mo kauhawon sa pulong sa Ginoo. Kay ang pulong sa Ginoo mao gyud atong kinabuhi mga igsoon. Mo po'y makapabadlong sa tuwa kung magpabadlong ka mga igsoon. Amen. Then ako lang ikuan ang gingon ni Pastor Jeffrey no sa kuan before ta sa mensahe ni Pastor Gio sa about kang Nabucodonosor no na naingon siya din ni maigsoon na about sa yang damgo maigsoon nga gi kuan ni Daniel na ingon siya din ni maigsoon sa
verse 4:28 na akong basahon maigsoon. Kining tanan nahitabo gayud kang hari na Nabucodonosor 29. Tapos sa usa ka tuig samtang naglakaw-lakaw siya didto sa atop sa iyang palasyo sa Babylonia, mingon siya, kini ang gamhanang Babylonia nga nagtukod pinaagi sa akong gahom aron magpadayag ang akong kadungganan og kahalangdon. Wala pa gani siya mula maigsoon nga kung imong kuan maigsoon, imong kaugalingon, imong ipasigarbo maigsoon nga kuan ay ka ning murag nanabitaw sa garbs na maigsoon. Hybrid na kay ka tungod kay ipanalanginan na ka sa gipangayo nimo sa Ginoo. Kung ikaw maigsoon nga mao na imong mindset maigsoon, putlon gyud na maigsoon. Unsa nakakuan si Nabucodonosor maigsoon nga hari maigsoon. Grabe na siya kakuan yun, halangdon ay guys siya. Saya tawanan niya nga panghuna-una maigsoon. Muna nga dili kita angay nga mapasigarbo bitaw sa tong kaugalingon nga ipanalanginan ta kung unsa ka sa una maigsoon, dili ka angay mabago maigsoon, nabago ka maigsoon tungod sa Ginoo maigsoon. Muna nga tungod sa iyang pagka garbuso maigsoon nga wala niya gi pasigarbo ang Ginoo. Muna naingon man siya dinhi maigsoon nga sa 34 maigsoon sa Daniel 4:34 na basahon na maigsoon na mingon ang hari unya sa pagkatapos sa gitagal nga panahon ako si Nabucodonosor mihangad sa langit og mibalik kanako ang maayong pangisip. Gidayeg og gipasidunggan ko ang Dios nga labing halangdon nga buhi hangtod sa hangtod. Ang iyang gingharian malungtaron og mapabilin gayud hangtod sa hangtod. Ang tanang nagpuyo sa yuta daw walay bili alang kaniya og gibuhat niya ang kabubuton ngadto sa iyang mga binuhat nga atoa sa langit. Og sa mga nagpuyo sa kalibutan, walay makapugong kaniya sa buot niyang buhaton, o may makapangutana kaniya sa iyang gibuhat. Muna maigsoon nga, kung pantunon kita sa buhi nga Diyos na itong gialagaran maigsoon, mapapanton kita maigsoon. Muna maigsoon nga, dili kita angay nga mapasigarbo. Okay, wala man tayo angay nga pasigarbo maigsoon. Kaya ang tanan natong ipangayo gikan man kaniya sa atong gialagaran na buhi nga Dios para sa kay mayaan niya maigsoon natong Amen. angay ginato tong tanan natong pambuhaton maigsoon nga ato i-acknowledge para sa iya tanan atong ikon ba nga may lang kita mo kuan may kita mo ampo pero dili nato ga pambuhaton maigsoon mo may kita mo ampo dahil gihatag na sa imuha maigsoon dan wala na nakabisi-bisi na din ka. Muna maigsoon, naputlon gina maigsoon. Kung ikaw magpagabisi-bisi gid, badlongon ka sa Ginoo maigsoon. Sultihan ka niya kay ang pulong mao mo makapabadlong sa tuwa maigsoon, mao atong kinabuhi. Mo gina maigsoon nga hayahay kay tong kinabuhi nga kung magpatuo lang kita maigsoon. Kay bisan man kay kami maigsoon kung sa tawanon lang maigsoon o kung pantunon ko sa akong ginikanan maigsoon magpatuo ko kay kabalo man ang atong ginikanan nga sayop mo na itong gabuhaton. Muna maigsoon nga kung ikaw nabitaw banda nga mga anak nga mga supilon nga maigsoon nga nang dili bitaw nga mo sunod bitaw sa mga ginikanan tanaway lang kinabuhi maigsoon aya sila magmahay-mahay ba nga humana na mga kasagara akong mga bats gay maigsoon nga mababae naburos muna aya na din ang kuan ra ba maigsoon ang pagmahay-mahay ulahi ra ba maigsoon nasa ulahi. Nganong gibuhat na niya. Muna maigsoon kung wala bitaw ang ginugid sa mo maigsoon dili nimo gina-acknowledge tanan nimo ang pambuhaton para sa Ginoo. Wala palpak ka maigsoon. May laga sa mo bitaw na ang pagpangalagad sa buhi nga Dios maigsoon atong pagpangalagad maigsoon dili bugnaw init maigsoon. Sa permiro gabi ka kainit, gakalayo. Muna ang gaingon ni pastor nga kalayo.
Muna maigsoon nga dili ginato nga kinahanglan na dili po nato ipakita maigsoon kung sa mensahe ni Pastor Gio maigsoon kung basahon niyo maigsoon sa 5 akong basahon og 4 maigsoon na ug kung mag-ampo ka ayaw buhata ang gihimo sa mga kaaron ingnon, no? Gusto sila mag-ampo nga magtindog sulod sa mga sinagoga ug diha sa mga eskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga nakadawat na sila sa ilang ganti. Pero ikaw maigsoon dili man ka tigpag aron ingnon. Amen. Anak man ka ni Kristo maigsoon, anak ka sa Ginoo maigsoon. Dili ka nga baka aron ingnon. Pagka sigarbo bitaw nimo imong kaugalingon nga. Muna ingon na may kay ka mo ampo, speaking tongue. Kung mag-ampo mo ka na sa dalan maigsoon, tinuod man maigsoon. Mismo mo kami maigsoon. Nga makaampo mi sa dalan, dili na mo nga ipadungog bitaw na mo sa laing tao nga nag-ampo mi maigsoon. Anong murag nagkuano nga tindog lang nga murag. Wala lang. Dili mo ipasigarbo mo gid mo kaugalingon maigsoon nga nag-ampo ay tungod kay ang gibutan di maigsoon, tig pag-aaron ingnon. Nga ikaw isip nga Kristohanon maigsoon, dili ka tig pag-aaron ingnon. Nga dili nimo ipasigarbo ba sa una mga ani, Jesus, nabi cellphone sa una. Wala. Wala. Wala maigsoon nga di ginato ang pasigarbo kay ang atong tanan na atong gapangbuhaton maigsoon ipasigarbo nato nga buhi nga Dios nga atong gialagaran maigsoon para sa kaymayan gid sa buhi nga Dios atong gialagaran maigsoon kay wala ang tanan-tanan natong gapambuhaton maigsoon bisan man lang sa panghunahuna nato sa tanan gyud natong gapambuhaton ang Ginoo ra ginasayod sa tanan natong gapambuhaton maigsoon. May kay kamuali di maigsoon tanan-tanan muna yung gingon maigsoon nga kung basahon nimo po din sa kon maigsoon sa Hallelujah. Muna yung maigsoon nga dili kina kanang di bitaw natong kuan nang Sigarbo. ipasigarbo nato tong kaugalingon maigsoon kay tungod kay daghan na kay nagkuan maigsoon gawat-awat pero wala ka awat maigsoon. May lang kay mo murag kon na sila maigsoon ba kaning muna matukir gyapon sila maigsoon pero muna nga wala gud nga muna maigsoon nga sa akong mensahe maigsoon nasa 1 Corinthians magsugod ta sa 19 maigsoon 3:19 ana nangingon maigsoon no nga kay ang giisip nining kalibutan nga kaalam binuang alang sa Dios kay sumala sa gingon sa kasulatan bitkon sa Dios ang mga maalamon pinaagi usab sa ilang kaalam. Hallelujah. Nasayod sa 20 og laing bahin sa kasulatan nag-ingon nasayod ang Ginoo nga walay kapuslanan ang hunahuna sa mga maalamon. Sa 21 busa dili angay nga ipasigarbo ang mga butang nga mahimo sa tawo sa pagkatinuod inyo ang tanang butang. Sa 22 si Pablo, si Apolos ug si Pedro ingon man kining kalibutana ang kinabuhi ug ang kamatayon ang karon ug ang umaabot inyo kining tanan. 23 ug kamo iya ni Kristo ug si Kristo iya sa Dios. Amen. Muna maigsoon no nga dining kalibutan na maigsoon ikaw kuan na ikaw mayor ngana bitaw maigsoon na nakabitaw sa mga ngana ang mga daw ani may Posisyon. mga posisyon Dagko. Ano? dagko na kayo anong sigarbo na ka ba kung ikaw gud maigsoon walay ka alam ang kuan maigsoon nga di kini mo angay nga pasigarbo bitaw nimo sa imong kagalingon nga kuan na kay ka humble ra maigsoon mapaobsanon maigsoon ba Amen. kay ang muhatag mo og reward sa tuwa maigsoon ang Ginoo mo kung maigsoon. Amen. Kay kung ang parehara gyapon maigsoon ba nga, sa pagpanarbaho
ang isa ka trabahante nga kugyan kayo. Nagtrabaho na siya og maayo nga trabaho. Then ang isa maigsoon nga duol ra kay sa iyang manager maigsoon. Relax na. Oh, kibali murag kuan ra maigsoon pero nakita sa manager maigsoon nga wala na pakita tong tarong nagtrabaho sa manager nga kanang ipakita bitaw nga pag naa siya nang tigpakaaring ingnon gud maigsoon. Kanang ipakita gud sa ayaram mulihok bitaw maigsoon kuna nang maagalon. Dili mo na mao maigsoon ipakita maigsoon nga nagbuhat bitaw gyapon ka maigsoon para sa imong kaugalingon. Para sa Ginoo. Para sa Ginoo maigsoon. Muna maigsoon nga dili gini mo angay bitaw nga ipasigarbo nimong kaugalingon nga maayo ka sa tanan butang dinining kalibutan na maigsoon pero walay kapuslanan ang tanan. Amen. Walay kapuslanan ang tanan maigsoon. May kay ka tanan, maayo kay ka. May kay ka postura dia pero wala maigsoon. Dili na makapasigarbo sa Ginoo maigsoon. Ang importante ra gyud maigsoon ang pagmangalaga daw sa buhi nga Dios atong gilagaran. Amen. Siya ra gyud mohatag sa tuwa, siya mo promote sa tanan. Siya mo lambo sa mga negosyo. Mismo mo ako maigsoon. Salamat sa Ginoo maigsoon na kuan parte sa mga negosyo maigsoon na gipanton gyud ko. Anang gipasabot bitaw sa ako maigsoon nga hulata ang Ginoo moy mo lihok sa imong kinabuhi maigsoon. Muna nagpaabot salamat sa Ginoo nga Perfect timing. sa perfect timing maigsoon na kanang mga negosyo nga iyang gihatag sa ako maigsoon. Iyan naman ang gihatag sa ako maigsoon. Ang ako lang maigsoon perseverance ra ginawa maigsoon. Nato maigsoon nga hayahay kay ta walay sakit. Aning maragayaon ni datong kinabuhi maigsoon. Mo bitaw ingon ni Brad Jeffrey. Sa mua maigsoon, boldness mo sangyaw sa pulong sa Ginoo kay nasinatian na mo maigsoon nga hayahay kay ang kinabuhi nga naa ang Ginoo sa tong kinabuhi kay wala dili man ta ang mabalaka maigsoon. Kung ako maigsoon kung wala pa ako nakasinati bitaw sa unsa ka maayo ang Ginoo maigsoon sa una. May lang ko mo istorya na maayo ang Ginoo. May lang gani amot na maigsoon na may lang makaingon kog kuan maayo ang Ginoo sa una maigsoon sa tawahanan pa ko. Pero nakadabis bitaw maigsoon nga lipayan ka sa tanan butang maigsoon nga ikahatag sa Ginoo sa tuwa bitaw maigsoon nga hayahay gyud. Wala dili ta ang mabalaka. Mismo mo gani sa tanan nimong gapang suoton, gapang kanon, gi-provide sa imo. Sa tanan nimong gipangayo. Dili na mo bitaw ingon na sa mensahe ni Gio ni Pastor Gio nga Amen. nga dili na ka kung magampo ka dili na bitaw daghan pa bitaw nga anang dili direct kinahanglan man gud maigsoon kung mangayo ka i-specific maigsoon dili kay mag-speaking tang pa ka dili man ang mao na ang qualification nga gipangayo sa Ginoo maigsoon na mag-speaking tang ka aya ka tagan maigsoon sa imong gipangayo dili maigsoon no dili Tora. Motor maigsoon dili kay dili na lang maigsoon muna maigsoon salamat di kay maigsoon nga una maigsoon na Holy Spirit gid na mo pugong bitaw sa matag usa sa tuwa maigsoon nga mugi mo guide di maigsoon kay muna the best teacher gid ang Holy Spirit maigsoon nga naay panahon maigsoon nga ipa-isulti na sa imo og napoy panahon nga dili na isulti Amen. para sa imo maigsoon nga para gina sa imo maigsoon nga muna sa mo bitaw maigsoon kuan gid mo kuan mo istorya kay nakasinati man mismo sa una may hapit na mag 2 years na maigsoon wala na koy take og tambal sus sa una mag-take gid mig tambal sus kay ko pagkakuan ako sa ministry maigsoon sa the word of God, Spirit and Life maigsoon nga hayay gid ang kinabuhi maigsoon among kinabuhi maigsoon nga naa sa the word of God, Spirit and Life. Amen. Dili mi angay mabalaka nangadato na mi sa tanang butang lakip na sa pagpamulong ug pagpanulti maigsoon. Pakis ng tanan maigsoon nga naa si Kristo sa atong kinabuhi. Muna maigsoon nga hayahay kay akong kinabuhi atong kinabuhi kay
wala kita sakit. Ako maigsoon, wala gyud koy tik-tik og tambal, wala na. Mismo na yung mga labad sa ulo, sa ngipon, tanan. Sa una kay dayong dula ana magdula kay basketball maigsoon. Inom din og kan nganong mga alaksan mga ana bitaw na mga pain reliever. Sus. Wala man maigsoon, bot-bot maigsoon. Jesus ra kay the best healer maigsoon. Amen. Siya ra kay the best na mananambal maigsoon nga mismo magani akong kuan maigsoon. Ana mga diabetes. Ako mga parente maigsoon muna. Mga diabeteson, mga bakakon man maigsoon, pero gimahal sila sa Ginoo maigsoon. Yeah. Tanan na mga parente. Mga ulitan, mga arthritison. Muna maigsoon nga kanang mga ulitan na maigsoon, muna arthritis. Tinuod maigsoon. Akong mga nanay tatay, mga ulitan, muna maigsoon nga sakto gid maigsoon nga ulitan gid arthritis maigsoon. Dili ang baboy kay ang baboy sa mga maigsoon na ay Lami kayo. lami kay maigsoon kay kung napa mo ihatag nga mga baboy maigsoon ihatag lang sa loob na mga Kog rin mabilin. muna maigsoon nga sus way high blood maigsoon ang yawa ra kay high blood maigsoon. Amen. Diabetes maigsoon sus ang coke sa mga maigsoon tinubig ra. Muna maigsoon nga makasinati gid tagkuan. Anang tinuod gid na buhi nga Dios na tong gilagaran kay Amen. dili lang bitaw toker lang da. Kay sa mo ang coke gid maigsoon. Kon lang gid tubig ra gid sa mo. Kay sa isa ka sa mo lang sa isa ka Chris maigsoon ang muhurot ana unom ra ka tawo 5. Muna maigsoon tinubig ra. Muna nga ang cause gud sa diabetes maigsoon Sala. ang pagpamakat gud mo gina parte sa negosyo mismo kay sa kuha kay maigsoon na sa negosyo na ako sa una maigsoon mangumpra ako ibutan nato nga let's say mangumpra tag 50 to siya dayon ibaligya nimo 51 ang isa so nakapamakak nakana maigsoon. Di ba? Wala mo nang kana nga negosyo mongod maigsoon nakakon gid ka nakapanglapas gid ka maigsoon na. Dayon ba? Patong ban. Oh, dagko kay patong halos katunga. Muna asa na to mo kung dali ra mo madato sa Proverbs no. Nga kanang dili bitaw ta angay bitaw nga dali ta mo. Oh, dali ta mo pagkadato maigsoon. Na. Mo na maigsoon na anong tutong kay muna maigsoon ang cause gud sa kuan kaning diabetes anang bakakon muna nga mismo may nanoy ako mga kuan maigsoon sa una gid among kaliwat maigsoon pero putol na to maigsoon muna mga dili bakakon na maigsoon nga parte sa mga negosyo muna sakto gid diabetes gid maigsoon pero maginulsol sila maigsoon wala gid tanan. Muna mo balik bitaw ta sa buhi nga Dios na tong gilagaran maigsoon. Anong tinuod? Dili tiyaw maigsoon. Muna maigsoon nga ako na lang kon kay gamay na lang ang time maigsoon. Ako i-greet na lang ako maigsoon nga nowadays ko i-greet din maigsoon na kung ako mga ginikanan maigsoon nga mga lagad na mga sila sa buhi nga Dios na akong gilagaran maigsoon. Anang tinuod gud maigsoon nga para sa gingarian sa Ginoo nga billion of soul gud ang madala sa gingarian sa Ginoo maigsoon. Da sa the word of God, Spirit and life maigsoon. Then kang pastor, una gid maigsoon nga sa buhi nga Dios nga akong gilagaran namo maigsoon nga naami karon wala mi karon din kung wala gid mi karon maigsoon kung wala mi niya gipasidunggan maigsoon ba nga sa tanan na mo gapambuhaton maigsoon siya magid among kuan maigsoon gipasidunggan maigsoon. Then salamat ko kang Pastor Alfred Caslam maigsoon nga kami tanan membro sa The Word of God, Spirit and Life, uban sa mga pastor sa tanan-tanan sa nagkalain-laing dapit sa Ani sa Mat-E, sa Bohol, sa Laguna maigsoon. Nakasinati gid mi sa tanan na sa tanan mga kamaayo nga gihatag sa Ginoo sa matag usa sa Samoa na hayaing gigamit si Pastor Alfred Caslam nga instrumento maigsoon nga makabalo kita sa pagsukol sa pildero na nga kaaway maigsoon mo na maigsoon na
Dili na ako tagsa-tagsaon na o ibalik na ang buhi nga Diyos, ibalik na ang Sige. Sige, salamat sa mga pulong nga ano Ginoo mo ginagpaday ato tanan no. So salamat Holy Spirit, magampo ta. Father, we come to your presence in the name of Jesus. And with the power of the Holy Spirit, Lord, salamat karon nga kabuntagon, salamat sa iyong pulong Ginoo, salamat Lord. Nga dili masakmit ni Satanas in the name of Jesus. Salamat Father God nga mga pulong Lord nga niturok sa mga kasing-kasing Lord og ni prebil Ginoo. Salamat Lord Jesus. Salamat sa gugma, sa kalipay, ug sa kalinaw Ginoo. Salamat Ginoo sa tanang membro sa The Word of God, Spirit and Life, ug sa tanang nga naminaw Ginoo. Salamat Father God, ng mga tanang membro sa The Word of God, Spirit and Life. Samot nagka-millionaire, trillionaire Ginoo. Salamat Lord nga ang tanan Ginoo. Salamat ikaw na giya kanamo Ginoo. Salamat Father God. Iban sa pagpanguli namo Father God. Salamat Lord sa dugo nagatabon sa Artiga Ginoo. Matag-usa kanamo Lord nga naa diri Lord. Even sa tanang staff sa RPNDX Ginoo, salamat Ginoo sa Victorious Life Ginoo nga ilang nabatonan Ginoo. Salamat Ginoo. Father, salamat Ginoo sa tanan Ginoo, walay nakulang kanamo bisag gamay, bisag asa mi padulong Ginoo. Kay ikaw maayong magbalantay, walay makulang kanamo Lord bisag gamay. Lord, salamat Lord sa gugma, kalipay, kalinaw Ginoo nga manguli kami hayahay, walay hayahay kami kanunay Ginoo tungod nimo Lord Jesus, kay walay nakulang kanamo Lord. Kay ikaw nagiyag nga kanamo Lord ngadto sa kadaugan Lord, in the name of Jesus and with the power of the Holy Spirit. Amen. Amen. So mayong buntag sa tanan. God bless you.